Samdan ang mayor sa Barobo, Surigao del Sur ug bodyguard niini human gi-ambush sa mga armadong lalaki ang ilang sakyanan kagahapon sa hapon. Ani ang dugang detalye? Mao kini ang van nga gisakyan ni Mayor Ronnie Martizano sa Barobo, Surigao del Sur. Tadtad kini sa bala human giharangan og laing sakyanan kung asa sakay ang mga armadong sospek ug gipaarakan ang sakyanan sa mayor sa barangay Dughan sa Barobo banda alas 4:10 Martes sa hapon. Namaniobra pa sa driver ang van nga gisakyan sa mayor ug nalampasan ang nang-ambush kanila. Bisan og gipaulanan na og bala ang ilang sakyanan. Samdan ang mayor nga daling gidala sa ospital. Naigo kini sa iyang abaga. Hinuon luwas na kini sa makuyaw nga kahimtang. Luwas na sab ang bodyguard niini nga si Private First Class Kevin Mark Claridad nga naigo sa iyang likod. Pauli na unta ni atong tungura si Mayor Martizano gikan sa usa ka meeting uban ang laing mga sakay dihang gibanhigan sa mga armado. Personal nga gibisita ni Police Brigadier General Marshal Mariano Magistrado, ang Regional Director sa Police Regional Office 13, ang mayor sa ospital. Gilayong gimando sa opisyal kang Police Colonel Lawrence Mauricio, ang Provincial Director sa Surigao del Sur Police Provincial Office, ang pagmugna sa Special Investigation Task Group kon SITG Martizano alang sa paspas nga paggukod sa mga sospek. Usa sa ginalantaw nga motibo ang kampanya sa mayor batok illegal mining sa ilang lugar. Padayon ang investigasyon ug hot pursuit operation sa kapulisan batok sa mga sospek ug anaa sa likod niini. Ginakuhaan pa og pahayag ang mayor kalabot sa insidente. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.